Sa ika-11 ka adlaw sa Senado, nakagasto na ang Senate may 275 million pesos. Kay tag 25 million man ang kada adlaw. Kinsa nagsulti nga 25 million kada adlaw? Si Senator Lacson o si Senator Win Gatchalian. Straight to the point. Ha? So kanang ilang gisulti nga 25 million ang adlaw nga gasto sa Senado, ibalik na to nila. Mao ni ang gasto ninyo? So in 11 days nakagasto na og 275 million. In 11 days nga hearing, mahigala, sa impeachment. Unya maingon sila sa Sara gasto, mahigala, nga ang 125 million sa 11 days. Ya, grabe ka gastador. Karon nagagasto naman sa 200 sa 11th day, ha. Kay pila man eh, 25 million times 11 days. So 275 million na yung nagasto pagka 11th day pa lang. Karon kay ika 16th day naman, kinis Gina Acosta pag present may gala ika 16 ka kuha na. Ika 16 na kaadlaw sa Senado, wa pay cross examination na, ha. Plus mangutana pa mga senador. Mo ni gasto sa katawhang Pilipinhon 400 million na sa ika 16 kaadlaw. Pila man day 25 million times 16? Di 400 million. Langan kayo, laygay kayo, kay ang pag-present og witness, bisag direct examination ra, mo gastog 2 ka adlaw. Laygay kayo ang direct examination. Unsa may puntos direct examination? Mao ra gyud punto dai nga si Gina Acosta mo iyangan, unya gihatag niyang Colonel Chica, gisugo sang Sara Duterte, gihatag niya ngadto kang Colonel Chica kasi Colonel Chica maoy eksperto anang matters about intelligence. Wa man siya expertise ano day. Akong gi-turn over, siya man mo in charge na kay siya may expert. Colonel kuno sa army. Iyang gihatag. Kanto tanaw nimo, mao ra gyud to'y yes day. Pero ni take mahigalag 2 days. Wa pa mo human ang direct examination. So mo cross examination pa, malangan pag pangutana sa mga senador. O katong ibutangag mga props kunuhay, mao ra gyud to. Nya kining mga statement ni Gina Acosta, human na ni nabati na ni pag Quadcom, nabati na ni sa kwan, nabalik-balik na ni pagka kini ni ang House Committee hearing sa House Committee on Justice. So 400 million na gasto na to. Nya dugangan sunod ika-Lunes sa pod, ika-17 adlaw na ato lang ipon gyud ni, mga kagilaan, pag-emphasize kung pila ka mga Pilipino ang gigutom karon. Pila ka mga Pilipino nanginhanglag mga pagkaon karon, pila ka mga lugar ang nabahaan karon. O gihatag pa ni nila day. Ang mga tao ron, samot magkasuko ang mga tao aning kalakiha. Wa pa, mga higalay, something substantial nga kanabang magkakurat ba, nga bomba ba, nga kanabang pasabog. Kay kining tanan di naman pasabog, nabatian naman ni pag Quadcom hearing. Straight to the point. Nabatian naman ni pag House Committee on Justice hearing. Unya, 90 days ang estimate, mga higala, ining impeachment trial sa tupan, 90 ka adlaw, more than 3 months na. Kay kada buwan 30 days unta, 3 months sa unta na, pero in a month, mga higala, gamay ra may hearing kay ang semana di man hutdon, Lunes, Martes, Miyerkules ra man. So maabtan tag siyam-siyam ani, maabtan ta next year aning kalakiha. Magsigig baha sa Manila dahil siging baha kay padung na ber months na naman karon pa nang habagat na lang gani. Ang gastuhon sa katawhang Pilipino ning impeachment for 90 days, 25 million times 90 days, 2.2 billion kapin. Straight to the point. 2.2 billion. Kaning salidaha ra itong tan-awon. Pagtangtang, mga higalang, Sara Duterte lang. Kita okay ug mao na inyong pamagi, pero ayaw kalimti ang katawhang gigutom, ay kalimti ang flood control. Kay murag na puyok-puyok naman taning kalakiha. Ya mga tao nila mga abtag next year, may nga mga tao gusto mong tagtangon si Sara, eh, ang mga tao nalay pabuta ana kay sovereign Filipino people man ang katawhan, may maoy amo na to. Total hapit naman di mo magkapaabot anang next year. Hindi ka next year day, wala na sa katuig lang filing na good next. Hindi October next year filing na. Ha? So mo ni mahigala ang gastuhon ha, 2.2 billion ang atong gastuhon ining impeachment. Straight to the point. Kining 2.2 billion, pila naman unta makatabang unta ni, mahigala, pag Nya ayuhon lang iba sa ato mga flood control projects. Pila ka classrooms ang matukod ining 2.2 billion pesos. Gigasto lang ani mahigalang salida nga katugo na manan-aw ang uban kay way action. Nga dako man kay budget ang Senate. Pag-hire mo, kani maklaro lang ba? Kaning kang Tulfo nga suko-suko, di gini mao. Trabaho na sa Senate Impeachment Court, pag-hire mo diha og interpreter, nga mo interpret sa isulti mahigala sa witness. Kay kanang witness, mabita na ang atong regular courts, doon na gani court interpreter. Kaya ang language nga gamiton sa korte in English manggod. Kining impeachment court, mga higala, in English og Tagalog, labi na gimonitor sa tibok katawhan, pwede gani og doon na gyud rules ana unta nga himuon mahigalang in English ang sa korte og unsay language gyud nga naa diha nga kwan. Ang problema ko na to, kitang Pilipinas, arkipelago, magutan niya, lain-lain tag sinultihan day. Mao na nga, nabutang nga in English na lang gyud sa korte. Kay og tuwa ka sa laing lugar, day waray-waray, day Ilonggo, day kwan. Inig mo apilar nga to Supreme Court, di na makasabot ang mga justices. Ilain naman ang pagkasulti mo na nga ang English na gigamit. Ambot og maabot man panahon nga maggamit tag national na to nga kwan, pinulungan. Kay kiting kining atong nasod unique man kay daghan man kay tag pinulungan. So kining hitabo aron ang ilang respondent sa impeachment si Sara Duterte, taga Davao, Bisayang dako. Unya kay Bisaya, malagmit nga kining iya mga staff mga Bisaya. Ah, mao gyud. Si Gina Acosta day, ang iyang special disbursement officer Bisaya. Kay ang imo mo ng trust and confidence sa imong mga tao ba? Kana mo na nakay kasaligan nga tao, taga Davao pa taga taga Cebu. Kung padalitan ang presidente taga Bohol, expected na nga kanang iyang mga tao siyang palibot taga Bohol pod. Doon na kay mga kung mga sinaligan nimo daan ba? Kanang imong mga confidential employees nga naa. Kanang imo mga higalang mga staff, executive assistant, sagad ana imo gana mga kana nakaila ka ba? Kalisod sa kayo basin niya hinuon og ilaron kay nikabot nimo to sa taas. So malagmit ana gina, so mag-hire sila og interpreter, trabaho sa korte nga mag-hire og interpreter. So ko Tulfo kay ngano kuno inig testimonya ni Gina Acosta masagulag Bisaya. Way, walay sala ang witness ana. Kay ang witness man gud makaigalaan, imo nang hatagag higayon nga unsa man kay mosulti kog kas tinuod ug unsay komportable nimo nga language nga mosulti ka. Bisa gani ka nang og kamao ka mo in English may gala, labi pag in English dili kayo pod ingon ana nga kuan gyud, dili man gud na may native kuan na to language. Dili ka ka-express ba? So kung gusto ka, mga higala, nga maka-express ka sa tanan, sige, aron makasulti ka sa tanan. Gamita unsa may imong preferred language nga imong gamiton. Oh, pugos si Gina Acosta tinagalog, pero masagulan gyud Bisaya. Dili man ni kay tanawa, paminawa ko to katos Duterte di ay. Ha? Inig speech si Duterte may gala, makibaw-an gyud nimo kining Bisaya, nya maningkamot ang tinagalog kay gahi lagi gyud lagi dila ning Bisaya. Nya kana Duterte, mga higala, dito ko na mag-eskwela daan sa College of Law sa San Beda. So dito sa Manila na daan day. Pero na, balik Davao, inibalik nimo to sa Manila, kana bang malahi gyud ang imong sinultian? Mao gyud na may bawaan gyud kang Bisaya, ingon na gadayon sa kay na mong taxi nga taga saang probinsya po kayo, sir? Ah, tanawa, kana si Bato de la Rosa. Kana si Bato de la Rosa, PMER ba yan na? Dito na sa Baguio day. Unya, pulis ko na. So, nasahin naglaing-laing lugar. Pero inig istorya ang Bato de la Rosa, may buwan yung Bisayang dako gyud. Unless to nang ka sa Manila nga naa na gyud ka diha nga kuan, pero kanang yung tubong Bisaya ka, mao madagi nimo dito. Bisa pag taga Bisaya ka moadto kag Manila, sa mo tay butang taron Office of the Vice President. Tuas Manila. Unya ang mga staff dito day pulos pod Bisaya, na inigabot nimo dito. Natas Manila pero pulos sa putanig Binisaya. Doon na bitaw kaila dito sa Manila day kanang dito sa may Paranaque ba na mga parinti to dito. Ubuad to ka murag yung kag di ka kakatog Tagalog kay nanatas Manila pero pulos pa Bisaya. Ang gamiton ni Surehan Bisaya ra ba gyud nga ang Bisaya ra ba gyud sa Baybay Leyte nga kadtong perting Bisaya. So unsa man ron? Ang mga staff, mga higala ni Sara Duterte gida dito, of course, ay mga Tagalog dito. Unya nagsagol labi pagdaghan ang Bisaya. Tuwa mo sa Manila. Naatod mo sa Manila, pero sa pagkat-on nimo nga ang imong palibot pulos man mga nagbinisaya pod, ang mga Bisaya dako man sad. So medyo lisod. Mao nga ang korte, trabaho ni korte. Trabaho sa korte nga mangita sila mo hire sa interpreter. So kining kang Tulfo mahigalang pamahayag wa gyud mao. Ha? O sa isulting Tulfo be atong paminaw dong. Tawa. Sige, sige dong. Asa man tong kang Tulfo? Okay, gamay lang. Intindihan bakit parang dito hirap na hirap po siya magtagalog when in fact sa Congress po noong November, Tagalog naman po ang sagot niya. Ang tanong po sa kanya ni Congressman Luistro, payment of incentive, 11 po. Would you know whether these amounts would total 120 exactly? Yes, ma'am. Gitotal ko po yan, ma'am. 120 million po. It's all puro Tagalog, Mr. President. What is this? I mean, mabuti po sana pati yung discretionary and she's a government official. She doesn't know what discretionary means is. I mean, what it means. Eh, dito po, eh, puro, sumasagot naman po siya. English, Tagalog. Yes po. Are you aware? Opo. Of my authority, special disbursing officer. Kasi po, wala akong alam kung paano po i-implement ang mga confidential. Mr. President, tama na po itong panluloko sa atin. Okay, pause. Please. Boss, boss. Dawa, ang iyang pag-ingnan ang witness ay panluloko. Ug ang language bangod sa witness, inyo ng trabaho sa Senate Impeachment Court. Trabaho ninyo na mag-hire mo og interpreter. Ha? So kini Tulfo, mga higala, kini bang wa po lagi tao ikuan. Kana mo mo saway siya sa witness. Ayaw, pag hire mo og interpreter ninyo para sa korte ba? Na may interpreter. Si Gina Acosta dito sa court sa Congress dahil naningkamot og tubag. Ang pangutana in English, tubag sa Tagalog. Nay pangutana in English nga usahay magod bisag kamo makarelate mo karon ha. Na may makasabot ka sa Tagalog pero di ka makaistorya. Pila man kabuok mo karon be. Makasabot ka in English pero di ka ka istorya in English. Daghan na. So inig istorya niya mutubag sa Tagalog, mutubag in English, masagulag Bisaya. Natural ka na oy, makarelate mahigala mga Bisaya ana. Kana bitaw na tayo istorya ang mga Tagalog. Oh, na mga bisita na to taga Unilab day. Nga ari ana. Bisa ako mismo nga, saan tayo kakain na ni? Ah, doon tayo sa kuan. Sa Buike ay anad Buike kuan. At doon tayo sa SRP. Ah, kuan tayo doon, pupunta tayo doon sa ano. Tubag ni mo na di malikayan, bisa ako mismo day. Tanaw ko na itong Tagalog, bisa ako mo angkon man ko nga tinagalogan na to mahigala maning kamot na tag labi pag na interview Tagalog, Tagalog man itong gamiton kay aron pang masa ba gamay kay mag-English ta dili man sa masa gyud. So arita may galag kwan, maning kamot tag tinagalog og nga tong bisita Tagalog pero mga iko dispensa sa kanginan nga pasensya lang mo na itong Tagalog ha kay 5 ra ra ba ni kabuok. Dili na panluloko tanawa. Tanawa ang witness, itubag ang witness og klaro masagulan niya og Bisaya. So ang trabaho sa impeachment court pag hire mo og interpreter parehas korte ba? Ang sa korte na og ang pangutana sa abogado in English, makasabot og in English ang witness, motubag siya. Either motubag siya in English o motubag siya Bisaya. And tubag Bisaya, interpret na yon ang mo translate na yon ang translator na eh. Aron nga ma-record sa korte dito ang in English. Kay mo apilar na dito mga higala, di makasabot sila unsay sinultian nga gigamit. Pero like ang witness, pag pangutana sa abogado in English or pareha ning impeachment court in English pangutana makatubag siya in English, okay. Ini pangutana in English, makatubag siya pero ang tubag dili in English, pwede. Dili na panluloko. Straight to the point. Suko-suko si Erwin Tulfo may gala, panluloko ko no, ha? Ang inyong sayop sa impeachment court nga wa mo maka-hire og interpreter, nya mo hukom mo dito sa witness. Tanawa ng tinubagan sa witness nga confident man ang tubag. Kamaayo mo tubag ni Gina Acosta na ikumpara nimong lutok nga di gyud mo tan-aw. So ko Tulfo mahigala nga ngano kani kini Tulfo ba Bisaya ra ba sa nindako otro sa Bisaya. Kamo mga naminaw na kuro mga Bisaya. Ah, gikan sa Kabisayan ug Mindanao. Tanawa, namo yung bisita labi pang sa among baryo, manguli na mga kuan dito, mga ang mga kuan dito, mga taga baryo, pista mo uli. Sa inyo day no, manguli pista day, Bohol day. Nigulos pista gikan sa Manila, pag human tinagalog na ng uban. Kita maningkamot man ta mahigalag kay istorya to Tagalog, maningkamot ta Tagalog pero hibuan gyud ka nga naning kay nimong pagkatagalogan. Ah, eh, bisag unsaon pa nimo kuan kay, ha? Ah, tayo na manlakaw na tayo. Aray bitaw to si ka, Sir Carl bitaw mahigala na among kuan nato milabay adlaw. Didto mi sa SRP kay nangaon mi didto, niudto mi gidaan mo tong taga Unilab. Ah, medyo na busy-busy ko tungkol sa adlaw kay mga bisita mahigala nga kuan. Kami si Aida, Paps ito. Yung tinagalog lagi ta kay dito bisita Tagalog, pabida. Tayo na, manlakaw na tayo. Ara pa day, sige yung mga natirang mga kuan sudan sa manang Tagalog na eh. Ipa take out na lang natin para makakain din mga iba doon sa estasyon. Ah, ulam day, ulam. Wala yun niya, oh, ting... Be, patingin, oh, ting ni. So, kini mga kailaan, ayaw hukmi nga panluloko. Kasi panluloko. Gipatawag na Gina Acosta dito sa kini ni ang Quadcom, nakatubag na dito, naningkamot ka pag tubag. Dahil may buo nito sa Quadcom, tanawa ko ng hearing sa Quadcom. Ang tubag niya, ang pangutana in English, tugag, Tagalog, usay, masagulan, yung Bisaya. Tanawa ko na sa si Bato de la Rosa, kana sa Labunggo na, kana mga Bisaya, di ba? Ini istorya sa Senate, kabantay mo nga, marag lisod sa istorya ko sa masagulan, Bisaya. Yang ano, ikasuko man ang Tulfo nga, moingo man sa panluloko. Ang trabaho sa impeachment court, magkuha sila og interpreter. Kaya ang pangutana makanang witness wa gunay kuan unsa imong pinaka pabor nimo nga sinultian, mo'y gamita. Lisod man kayo og maningkamot gyud kag istorya og kuan niya dili ka maka-express. Ha? Lisod man nag-ayo nga ma imo gyung pugson pagpa in English, imong pugson pagpa Tagalog, nagdi gyud makasultig kuan. Di kasultig yung, di kasugakot og sultig in English, imo dahing pugson. Di kasugakot og sultig Tagalog, imo dahing pugson kay. So, imong trabaho sa impeachment court, mo na akong kuan ha, dapat ang impeachment court, ila ng kuan, total 25 million ko na inyong gasto, kada adlaw. Paghayan mo court interpreter, kay expected na nga dunay mga staff si Sara Duterte in Bisaya, kay Bisaya ko na nako. So sayop sa impeachment court nga wa sa interpreter, nya ngadto nimo ipasa sa witness. Bida po ni si Dodong Irwin.